Kay! Welcome to our vlog again! Naa na sad diri akong mga amiga nga mga gwapa kaayo. Si Rosme! Wala. Yay! Sunshine! Karon maghimo na sad mi og video na mag-translate sad mi'g kanta. Kung dati, sa to, Tagalog to Bisaya. Karon, Bisaya, Bisaya to English! Limahaw! Ito yung ano, hardest part. Magtanaw diri gud kung kinsa sa amo ang mga Bright. bright. Agoy, marag sakit na akong ulo. Hindi na ako pwede diri ah. Tanawon na to. Okay, sige. Kinsa ang magsugod? Siyempre, kasi ikaw. vlogger. Ikaw. Si unsa? Unsa man ang imong gusto? Sa Ate Kra. Pwede, pwede, pwede. Ang tan. Di man ma-open. Oh, di ka Gwapa Google sa na lang, ano uy. eh. Gwapa lagi kayo Gwapa lagi to. sa ano. Ah! Kita be? Pag Oh! Don't call me baby. This is it, guys. Pero Ate Kra. Mo yung title English ah. Ate Kra is it's only a joke. Ay! Pwede, pwede. It's only a joke. O, sige na. Magkatawa kong maghuna-huna. Makatawa kung maghuna-huna. I love. English pa mo! Pero ba man na nakagingon? I am laughing while thinking. Ah! Tama. Nganong naglisod kog move on nimo sa una? Why it's hard for me to move on at first. Di ba limtanon mangyud unta ko? Magkaroon og kuan second. I am forgetful, am I right? Ambot og naunsa to, di gyud ko kalimot nimo. I don't know what happened, but I can't forget you. Hugot ba? Galing ba sa puso yan? Apan karon nagbag-o na. But now, Okay, apa ko? Oh my God, it's so hard! But now it has changed. Ah. Ballpen man gani mawala. Unsa na lyrics na or? Oh. The ball pen, the ball pen. The pen may lost. Ah. Feelings pa kaya? How much more the feelings? Sige, chorus. Diri na lang ko kutob. Diri na lang kukutob. Until here, I am only. Ba? Okay, yan. Ko judge. Diri na lang ko taman. Oh, diri na ko kutob. Diri na ko taman. I will stop in this moment. Dili na ko mugukod. I will not chase anymore. Ah, pwede, pwede. Sa tawong kusog mo dagan. Oh, to a person who runs so fast. Pwede. Kay kung di gyud, di gyud. Because if not, cannot. Wala tay pugsanay, ay na lang. There's no more forcing. Ay na lang. No need. Ah! Oh, dere. Ay nakog atika. Don't joke on me. Pero atikra. But it's only a joke. Atikra. Joke only. Move on, murag uyab. Move on as if we're in a relationship. Eh? Ambot ning dughan ko pataka lag pasagan. Kung sa'y pasagad diya sa English. Pataka lag pasagad, pataka lag. Pasagad good, like going. Ah, I don't know, with my heart. Going with the Somewhere. flow. Somewhere, pataka. Going somewhere. I don't know where. Oh, kapit na. Ngano mang maglisod ko og buhi. Why it's hard for me to let go. Ay, perfect! Mo na, di siya perfect. Mao ra kitang perfect daw sa sentence. Nga, wa man ta ko guniti. Pungisad ko bi. When no one holds me. When no one holds me, Pungisad ko bi. Please hold on for me. Ah, okay? Okay. Yes! Ay, lisod kayo. 75, 75. High score? High score! 75, 75. At least pasado. Dili bagsak. Ay, sunod. Easy, madam. Ako. Ah, Sunshine. Kaya sa'yo nandama? Ayun, nakita na doon. Kita ka, kaya mo na, nakikita ka. Ano? Salamat! Tara na. Only Ikaw you, na, Gab. babe. Oh, only you, babe. Only you, babe. Babe! Calling for babe. Shout Only out to you. my love. Oh. Ano, di siya malud. Walay wifi. Ano, no, bigay, cancel na to. Unsa to? Wala lagi. Sige lang, mabalin. Makita ra na niyo. Mabalan daw na ako. Si pakalimot ko. Wala, eh, lagi mo ay. Balang ano kayo taani? Sa title na to. Sus, nagtanaw kag bold diha, no? Uy, basta. Ay, di. Ay. No, dala, dala. Porn website ko lang yung gikanta niya. Uy, sa Google search ba, good? Sis, pusa po di, oh, mutanaw. Siyempre, naanan ako. Ah, ready, guys, set, go. Title. Kailangan po na na. Title! Ikaw, Ragam. It's, ikaw ragang, only you, babe. Oh, check! Okay, ikaw ragang, ikaw ragang. Only you, babe. Ah, ikaw ra jud ang higugmaon ko. Only you, I love. Kusga! Ikaw ra wala nay lain pa. Only you, there's no one. Eh? Why paglubad ang paghigugma ko kanimo? Pwede scramble. Pwede, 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 pwede. My love will never, Be will fade. never be fade. Basin, bisan, maglinog pa man og magbagyo. Even there's earthquake, Bagyo, storm, Bagyo storm. Baby, you know, bisan, asa ko moadto. Babe, you know when, bisan asa ko mo ato. Babe, you know, wherever I'll go, Ah, wherever I go. Ikaw ra gyud permi naa sa huna-huna it's ko. only you on In my mind. Ang imong tingog makawala og hilantan. Your voice can remove all the, what's that? Hilantan. Remove my Fever. sick fever. Fever. Ang imong tingog makawala og hilantan kalami sa akong gibati, di na jud mapungan. Pungan. I feel so, yummy. I feel so, unsa man, kalami sa Good. akong giba. I feel so good. Di na jud mapugan. I Dara, dara. Di na jud mapugan. I cannot resist. Ay! Tama, check! Check. Ngita, gigang ko daw. Di na ako kaya nga mawala ka. I cannot, di na ko kaya. Kasi I cannot kaya ni. I cannot live without I you. cannot, ay, di na ko kaya nga. Mawala I ka. cannot live without you. Ka ikaw man good na ang akong prinsipe. Because you are my prince. Ah! Pagmata nako sa sayo sa kabuntagon. When I woke up early in the morning, Ah! Ikaw dayon ang akong pangitaon. It's only you I will looking for. I will looking for. Ikaw gipukaw ang akong kasing-kasing. You wake my heart. You wake. You wake my heart up. Di na ko itugot, ilugon pa kasalain. I will not I will not let others will catch you. Get you, okay. Get you from me. Di na magbag-o pagpalangga ko sa imo. My love will never change. Iskan mag-ulan pa man o magbagyo. Even there's a rainfall and storm. Ah, storm. Ikaw lang jud permi ang ginapaminsar ko. Kasi paminsan, Ah, sige. It's only you. Mao lang to. Paminsan. That I love. Okay na na. Balik-balik. Okay, next. Tapos nagwanda Dagan kag check. Alam ko yawan ko kadali lang. O, tala ba? Update ba? Sa kani vlog ni or tanaw lang mo sa kong cellphone. Chismis. Update yung mga chismosa no ng mga mega. Next, Rosemary! Expected na ni nga pasado ni 100%. Sige, game, game. Sige, game. Ay, dili ko prepare, guys. Uyab ta, pero dili ta magsaba. We are in a relationship, but we keep it in a secret. Pasensya na kay wa ko tuyo ah. I'm sorry, I didn't mean it. Nga kanimo ako mahigugma. Isud na, buta buta English. Oy. That I fall for you. Okay na. Ambot og ngano daw di gyud ko katuo. I don't know and I don't believe. Ah. Hi, lagi si madam. Gani. Sa mga PM mo, o mga sweet nga text. Oh. What's your your private message and your text message. Sweet message. Oh, your sweet message. Nahulog man ko. I fall for you. Di lang gud ta magdali-dali. We should not be in a hurry. Ah! Aron di mawa ang kilig og kalami. So that it will lost the kilig. The giggle. The excitement. The excitement and the sweetness. Kalami. Kalami. Ah. Kay basin niya ikaw mapulan. Maybe you will get tired. Okay. Og ako imong biyaan. And you will leave me. Oh, babe! Sa tago maghilak unyang way kasumbungan. In silent, I will cry and I cannot tell to someone. Oh, Dili ta check. magsaba nga uyab natang duha. We will not tell to them that we are in a relationship. Pa as if lang sa mura lag wala, isekreto ta lang. We just pretend that there's nothing and we will keep it as a secret. Oh! Okay. It's a yes for me. Dili ta magsaba nga aduna nay kita. We will not tell to them that we have each other. Oh! Sao na lang patay tang mama ug papa. When father and mother caught us, kill. Ang tinuod wa ko mahadlok. The truth, I'm not afraid. Oh, nga masayod ang tanan. All of them will know. Ang bugtong gikahadlokan, I was scared of ang mawa kaning kiliran. That you will lost in my side. In my side. Daghang panahon nga gusto kang gakson. There's a lot of time that I want to hug you. Oh, apan unsaon mabulabog pa lang. There's a lot of time that I want to hug you in my side. But maybe it will boom, boom. Maong antuson kay asa raman gud na, we will bear it. We Kay will asa just, raman we gud will na. just bear it. It will be. Ah, kay asa ra- Labi pag way laing makakita. In fairness, if they will not see us, Apan magamping lang usa gyud ta. We should be careful. Yes, that's true. Kay basin masakpan pa. They will catch us. Di lang gud ta magdali-dali. We will not be in a hurry, baby. Aron di mawa ang kilig og kalami. So that the giggle and the sweetness are Kay still there. Pwede pa lang ipahibalo sa kalibutan. If ever I can tell the world, Isinggit ko nga uyab na ta. I will shout that we are in a relationship. Bisag unsaon pa way makabuwag pa. Whenever, whatever, no one can break us apart. Pan sa pagkakaron. But for now, dili ta magsaba nga uyab na tang duha. We will just keep a secret. We will not tell to them, okay? Tinuod yung nang istorya. Pero to, yeah! 99 99%! Yay! We're done! So, success na ang among vlog!